Karon di ay guys kay nagkasabot mi nga mangaon mi kauban sa ako ang office mates kay nagchill-chill sad mi oy kay nga mo ang semana karon pertig yung bisiha guys. A few moments later. Si Kuya Amay og si LL po di ay guys kay nakasinabot nga mangaon aring unlimited chicken. Unya kay timing man sad kay nahuman ko ako sad silang gikuyugan. Bag-o man sad kuno ni nga kan-anan diri nahimutang sa barangay Balod. Daghan sa baya diri mangaon o. Mao na ang ilahang mga food nga gipang offer na sila'y pizza, naa sila'y mga chicken wings, naa sila'y pasta, depende sa imuhang pasta nga ganahan, nasad sila'y tuna nga panga. Nagpaabot na lang sila sa ilahang order kay giluto pa. Tomorrow. Lala! Hello! Nami! Chinita! Si Lala! O si Lilo! Bagong ligo sila guys. Di pwedeng di ligoon kay perting inita ang panahon. Lilo? Bagong ligo si Lilo? Si Lala? Si Chinita ug si Nami, bagong ligo na mga palangga na mo, no? Jesus, bagong ligo man na, oy. Agduha, oh. Perting duwa sa trapo. Naday ko'y gi-order sa Shopee, guys, nga kuan ni siya sudlanan ni siyang mga comforter kay naamanggut tay daghang comforter nga wala na to nasud sa kabinet kay bulky manggod siya. Unya maabugan man kung way sudlanan so mao na nga nag-order gyud kog ingon ani. Ang ako ding gi-order kay duha ka size na ay pinakadako ug naapoy gamay-gamay kay ang gamay-gamay mao nay sudlan sa to ang comforter. Unya ang katong kinadakaan naa sad ta didtoy kuan gani nipis nga foam nga wala na sad siya sudlanan maoy atong isuod pud diha. Muna ni guys, oh, happy na mo ni comforter ni siya pero happy na mo ni sa amo ang bed. Dayon kani pong uban dire, oh, kana siya niya mga beddings uban di naman masuod sa amo ang sudlanan. Mao ni siya ang ato ang gisulod guys kana, oh, kuan ka comforter na sulod sa gamay nga pouch atong gi-order. Pouch ba ni tawag ani 1 2 3 4 nya 5 nya dapay sa kilid nato gibutang uso daghan-daghan siya og sulod. Luag-luag pa gani, no? Sakto raman, oh. So na siya butanganan. A few moments later. Kas, da lang ka ha. Bantaye ang balay ha, okay? Bantaye atong balay, ha? Ah, very good, kas. Uy, bantaye atong balay ha kay mulakaw sa mi ha. Ha, okay?
Mulakaw sa mi ha. Okay ha. Bantaye atong balay ha. Very good ka ayun na oy. No, very good ka ayun na palangga na mo no. Karon ra may makalugar na pud og suroy ni Kuya Amay. Tanawa ang atbang guys o kay limpyo na kaayo. Kaya wag atar si Kuya Amay o yellow kaayo. Yellow kay atar si Kuya Amay. Niya mausad ni akong atar karon guys. Green sad kaayo kang Kuya Amay kay yellow. Pauli na kas. Kas. Pauli na oy. Pauli na. Hinglaag yun si Lucas unag-una atong ubos. Pero di na mulahos ato sa ubos mo balik ra nagpauli. Wa kuno kadas Kuya Amay og towel. Face towel ba? So ang oras karon guys kay 4:30, hapit na siya mag 5. Taas pa siya og adlaw oh. Kanawa mao ni among atbang. Hawan na kaayo, klaro na kaayo ang bunga sa ilahang nangka. Padung daita sa Argao karon guys kay naatay atuon nga resort unya kani nga resort dugay na kaini siya nga gusto na kong anhaon kay gusto ko mutan-aw ba kay gishootingan ba ni siya og kuan katong salida so naay mga artista nga nakaanha diha unya nindot kay sa picture ba tan-awon so mao nang gusto gyud ko mo adto og personal para makakita gyud ko unsay naa didto unya sa kadugay nga plano karon pag yun na hinayon kay wa man ni trabaho si Kuya Amay wa man siya mga appointment ba so mao na nga nakalugar gyud may og laag karon. Kuyog ta dito guys kay aron kamo makatan-aw pud mo og unsa nang resort nga ako ang giingon. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess living life every day, late at night, not okay. All I want. Lapad-lapad na gyud ang karsada diring dapita guys o mao na ni ang boundary sa Dalagit ug sa Argao. Honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need is a better day. So naabot na ta sa Argao proper guys. Dool na lang ta sa resort nga ato ang adtuon. Medyo ang Argao kay traffic na pud siya kay daghan man sad nga road repair. So mauna siya nga medyo huot-huot ang kuan diri dagan sa traffic ko. So naapoy Jollibee diri guys. Murag ang entrance man siguro kay po sa mapul. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Every night, every day, every night. Nag-operate na sad ang Banongs o unsa di na Banongs no. Kusina Alexandra naman lagi. Wa na gyud ay diri na balik ag Banongs.
Traffic naman. So guys, mauna ni ang iskina padong sa resort nga ato ang atuan. Murag maunag yun ni guys kay nanay sign. Pag-abot na mo diring dapita guys kay naglibog mi ug asa mi muliko aning karsadaha kay mangita lagi mi sa ilahang entrance ug asa ka dapita. So guys, may desisyon na lang yun mi nga muliko mi patuo kay basig mauna ni unya nahibong mi ba pagliko na mo daghan man kay sakyanan mao ba kaha gyud ni nya resort man ni basin di ag mauna gyud ni ilahang parking area. Asa man ni ilahang entrance na ay event mo kay dapat sa Nihunong na lang gyud mi kay nangutana mi og asa gyud dapita unya gitudlo mi atong naay guard nga nagbarog-barog sumaw nang among giduol. Makatawag yun mi namo ani guys pagkaabutan na mo kay naa may gikasal di ay sulod sa resort unya akong giingnan si Kuya Amay muditso lang man ta dito kay mo apil na lang ta ana kay basig makaingon na sila nga guest ta. Og nakapangutan gyud si Kuya Amay guys sa guard og ang guard kay gitultulan mi niya padung dito sa front desk. So shout out ani nga guard kay layo-layo baya di ay ang ilahang front desk ug di ka swito lagi first time bay namo diri so di gyud mi swito og asa agion so layo-layo pag gyud di ay ang ilahang information or ilahang front desk. Nangutana mi sa front desk kung naa ba entrance fee sila. Wala raman da ay entrance pero pwede ra gyud kuno mo order og mga food. So mao to mi decide mi nga mag-order mi og food kay para dili tantong ikugsad ba nga magsuroy-suroy ta diri sa sulod unya wala tay gi-order nga food. So nagpili-pili mi karon og unsay among orderon. So mao ni ang ilahang restaurant dire nato pwede kaunon ang ato ang gi-order nga food. Thank you. So human na tag-order og food. Musuroy sa ta diring dapita. Nasa di ay diri magkuan magpakasal. Himong venue. Kaya hay gyud diri pod. So dire ang ilahang pool area. Ha? Kuya Amay unak lantaw-lantaw.
So mao di ay ni siya ang sulod diri sa moang giari, ang maayo nga resort. Pwede ta kasaka diha? Saka ta dito niya. Dili lang ta ka suroy dito sa ilahang gazebo kay naay event, naay gikasal. Tala mo saka ta dito sa ibabaw para makakita tag view. Musaka ta sa taas kay para makakita ta sa tibuok view. Pwede man kuno musaka dito sa taas. Musaka ta sa ibabaw kay aron atong makita ang view. Musaka pagyud ta sa kinaibabuan. Ikaw una ba ikaw? Mao ni ang ato ang makita diri sa kinaibabuan nga bahin guys sa resort. So makita nato kani di ay ni ang sa likod kay mga residences ni siya. Nagtuo mi og ang ilahan ng rooms. Dili di ay siya lahi di ay ang ilahang rooms. So diri nga bahin makita nato ang swimming pool. Kana diha ang venue sa nagkasal, kana siyang gazebo ay sayang kaayo kay dili ta maka duol diha kay naaman diha ang gikasal. Mao ni ang ilahang swimming pool. Taas-taas siya, infinity pool man siguro ni tawag ani. Unya diri sa kilid nga bahin naasay usa ka buok nga pang kids kay para dili kay siya laomba. Una sila diha nang ligo o. Naalagi ka. Kinsa imong kuyog diri? Oh, naa kay ka date diri no. So nag-order mi og mango shake tag sa ni Kuya Amay. Tamis?
Here's our order. Clubhouse sandwich. Good for 2. Ang one order nila kay good for 2 na. So, good for namo ni Kuya Amayra. So, we're done here. We will go home na. Daghan kay silang mga buwak diri oh. Kani oh, pareha man ni sa to abay. Oh, kuan rainforest nga buwak. Kuan pa ni, guwang naman kay to ah. Wa pa sila nangaon-on. Sige pa sila picture. Nagpictorial pa sila. Tagi bay. Wala ta ka pa picture diha ay sa gazebo kay na may gikasal na timing man sadta. Nagpictorial pa sila. Uli na ta. Kay nabusog na si Ate Drona. So guys, mauni ang itsura diri sa night time. Nice kay lahang pa suga-suga diha oh. Dayon. Tuara ang ilahang gazebo, di na kaay maklaro.